Refilling shop sa butane gi-raid sa NBI human reklamo ang kasosyo sa negosyo. Nasakpan hinuon nga way business permit. Kapulisan naghipos og mga kasayuran kabahin sa gidug nga destabilization plot batok sa pamunuan ni Presidente Aquino. Poultry Farms Asturias gi-inspeksyon sa Environmental Management Bureau aron pagtino kung mao ba kini ang hinungdan sa pagkatap sa daghang langaw sa pitog ka barangay. Punuan sa buli nga gitumba sa mga lumulupyo aron malikay sa disgrasya, midatog hinuon sa duha ka balay. Mga bakwit gikan sa Warwick Barracks nga temporaryong gipakuyo sa syudad sa Block 27, gipapili og relocation site kuman sila wa makauyon sa Barangay Budlaan. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na ang mga balita uban ang kinitibuk ang puwersa sa News 5 Cebu karong adlang Huwebes petsa 31 sa buwan sa Hulyo tuig 2014. Ako si Glenn Soco. Inyo sabing madungog simulcast sa Radyo 5 101.9 News FM alang sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, mga kapatid, nunot sa mga nanggawas nga mga storya nga dunay destabilization plot batok sa Administrasyong Aquino, gipahugtan sa kapulisan ang seguridad sa Sugbo ug gipalawman sab nila ang intelligence gathering. Mingon na ang Malacañang Glen nga dako ang ilang pagsalig sa armadong kusog ug di sab sila motuo sa maong taho nga gipakatap ni Senator Antonio Trillanes IV. Andrea Patenya, Sugin Limi. Tinuod man o di ang mga taho bahin sa destabilization plot batok sa Administrasyong Aquino, subsub gihapon ang pagpangandam sa kapulisan dinhi sa Sugbo. Ang maong taho, base sa nadawat nga impormasyon ni Senador Antonio Trillanes IV ug Magdalo Representative Gary Alejano nga dunay mga retired generals nga kaalyado ni kanhi Presidente Gloria Arroyo nga buot mupatangtang ni Pinoy sa pwesto. Mao nga gimanduan na ni Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Noli Romana ang intelligence officers sa verify ning maong impormasyon. We will always be prepared to take the lead from our regional director. But again, as part of our daily activities, now we include monitoring also, and our intelligence units will closely monitor certain activities or which constitute destabilization. Hugot sab nga seguridad ang gipatuman sa usa sa mga vital establishment sa Sugbo nga mao ang Mactan Cebu International Airport. Mato ni Police Center for Aviation Security Central Visayas Chief Senior Superintendent Constantino Barot Jr., di angay maalarma ang publiko kay doble-doble ang puwersa sa tugpahanan sa Mactan nga gilangkuban sa PNP Aviation Security Group, Airport Police Department ubo sa MCIAA, Blue Guards ug bisan mga sakop sa Philippine Air Force. Actually, ang atong Air Force is very regular man nga mo yung provision sa security, no? Even if walay pronouncement, walay lifting sa ato ang alert status, always gyud nga on alert na ato ang mga personnel din sa airport. Samtang wa mahulga ang Malacañang ug wa sab sila mituo sa impormasyon nga gikan ni Senador Trillanes. Sa mga national reports, gipadayag ni Presidential Spokesperson Edwin Lacerda nga dako ang ilang pagsalig nga gipaluyuhan sa Armed Forces of the Philippines ang Administrasyong Aquino kay wa kini mapakya sa paghatag sa ilang mga panginahanglan, hilabi na sa pagdugang ug pagmodernize sa ilang mga ekipo. Andrea Patenya, News 5. Dili ma-award sa Kapitolyo ang duha ka security services contract sa duha ka bugtong may qualifying nga bidders. Hangtod karon gihimo pa nila ang post-qualification sa qualified bidders. King Perez, Sugin Limi. Mato ni Provincial Administrator ug pangu sa Provincial Bids and Awards Committee Attorney Mark Tolentino nga di masunod ang timeline nga gimugna sa komitiba sa pag-award sa mananaog nga bidder alang sa security services contract sa Kapitolyo. Gitinguha sa back nga ma-award unta ang mga kontrata karong Agosto 5. Apan hangtod karon padayon nga gihimo ang post-qualification sa duha ka mga security agencies na may qualify sa bidding sa duha ka security services contract sa Kapitolyo.
May qualify ang Tactical Security Agency sa bidding alang sa Area 1 contract, samtang ang GDS Security Agency ang may qualify sa Area 2 contract. Kung mahuman na ang post-qualification process, ila pa nga iduso sa buhatan sa gobernador ang winning bidders ug paaprubahan sa provincial board ang kontrata. Di pa na ma-award yun because ang mahitabuan is we give the recommendation to award, it goes to the governor's office. And then the governor will also need to get provincial board approval, and then the caucus sa provincial board is on Monday. So that's why we're saying we're looking at Monday at the earliest. Wa usab tuguti sa komitiba ang motion for reconsideration nga gi-file sa Davao Cavalier Security Agency human wa makapasar sa pre-qualification alang sa Area 1 contract. It's just a matter of pass-fail of the submission of documents. Whether you pass if all the documents that are needed were there, were attached or submitted, and then you fail if wala. Kunya there were documents nga wa man gyud sila naka-submit. King Perez, News 5. Mahinungdanon alang kang Vice Mayor Edgar Labella ang maayong serbisyo kaysa pagka-downgrade sa City Hospital sa Department of Health ngadto sa Level 1. Mato ni Vice Mayor Edgar Labella, ang serbisyo nga dili mahatag sa CCMC gitanyag sa uban nga hospital sa Subo. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. There's really nothing to worry kanang giingon nga na-downgraded to Level 1. Natural gina, that's Mato ni Vice Mayor Edgar Labella, dili ikabalaka nga na-downgrade ngadto sa Level 1 Hospital ang temporaryo nga Cebu City Medical Center. Matud sa Vice Mayor, tukuron pa ang bagong City Hospital. Pagkakaron, walay operating room ang CCMC tungod kay temporaryo lang gipahiluna ang hospital sa building sa bumbero. a natural consequence of the fact that we are still constructing our new hospital. Kay sa bag-o karon nga kanang scheme sa Department of Health nga tulo ka categories na inato, there will be like an evolution of the capability because the term is capability. Munang mo mangay na sa tag reassessment to have it reassessed to become a level 2, then eventually kung mutindog na level 3. Apan mato ni Labella, bisan og nagkuwang ang facility sa hospital, mas importante kaniya nga magpabilin ang maayong serbisyo. Pagkakaron, ang CCMC nakigtay up sa uban pang hospital alang sa mga serbisyo nga dili nila mahimo. Di gyud mo suffer ang atong rendering of medical and health services to our people. Gilauman sa City Hall nga makabarog na ang usa ka building sa bagong City Hospital karong buwan sa Disyembre. Leslie Caminade Vistil, News 5. Gisusi sa Environmental Management Bureau 7 ang poultry sa lungsod sa Asturias nga mao'y gituuhang gigikanan sa daghang langaw nga nakaapekto sa 7 ka mga barangay. Jinky Bargio, Sugin Limi. Pinaagi ining formal nga reklamo nga gipadangat sa mga mulupyo sa sitio Buswang sa Barangay Bago sa lungsod sa Asturias, daling mipahigayon og ocular inspection sa maong dapit ang Environmental Management Bureau 7. Ilang gibisita kining manukan nga gitudlong mo'y tinubdan sa pag-atake sa daghang langaw. Dunay ECC kon Environmental Compliance Certificate ang poultry house nga gi-issue nitong Setyembre sa nakalabay nga tuig, apan ilang namatikdan nga dunay parte sa maong manukan nga dili limpyo. Then we observe katong mga flies and katong cocoons. Cocoons is before siya ma-flies mo na siya mo undergo sa siya og cocoons nga nasa drainage canal nila no, leading to the septic tank. Yes, that is a possible source of the flies in the community. Gitun-an pa karon sa EMB kung dunay nalapas sa environmental standards ang maong poultry house nga giingong gipanag-iya sa Ginganlan ug Warren. Ato sang i-review ang condition sa ECC. Kada usa sa atong ECC condition, pero partially kung naadyo'y cause of pollution, nagyo na sigurado nga na mga violation na nakomit. Kung mapamatud ang dunay kalapasan ng operator, padadaan kinig notice of violation sa EMB7. Tulo ka poultry. Ang duha ka poultry so far are doing well. Nya kanang ikatulo kang Warren, murag there's something need to be improved. Or need to be corrected sa ilahang operations. Tambag sa EMB ngadto sa mga nag-operate og poultry nga siguraduhong gisunod nila ang mga kondisyon nga nalatid sa ECC. Jinky Bargio, News 5.
Bag ang mga sakop sa CPDRC kung mapamatud ang nahimo ng source sa Cebu ang prisuhan. Matud ni Provincial Administrator Mark Tolentino kung sa nangulo usab sa Committee on Discipline and Investigation, ilang giwat ang resulta sa investigasyon sa gibutyag sa usa ka nadakpan nga pusher. Usa ka Jocelyn Cabrera mitugan sa kapulisan sa gikan sa usa ka binilanggo sa Provincial Jail nga si Gino Pilapil ang nagsupply sa Cebu nga iyang gibaligya. Apan alang kang Tolentino, wala pa kinahanglanan nga investigaron ang jail warden nga si Romeo Manansala. Widespread ba yun ni or na timingan lang bitaw kay it would also probably be too much sad to put the responsibility on the warden if this is really just an isolated incident. Drogas na sakmit sa City Intelligence Branch. Duha ka lalaki ang nadakpan apan ang subject sa mong operasyon nakasibat. Jinky Bargio, Sugin Limi. Naabdan sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch pasado alas 8 kagabi, kining duha ka mga lalaki atol sa ilang gipaygayon nga buy-bust operation ining panimay sa usa ka hilit nga dapit sa Sitio Palma, Barangay San Roque, Dakbayan sa Sugbo. Tuyo sa kapulisan mo ang pagdakop sa giila nga level 2 drug pusher nga si Ronaldo Miramontes, apan dali kining nakasibat dihang akto na siyang dakpon sa mga operatiba. Apan gidakop sa kapulisan silang Fernando Ponso ug Ronald Monteron, kinsa pulos mihimakak nga ila ang mga nasakmit nga binultong shabu. Itong sa mga pikas bay. Kisang din tag-iyani. Amo di mo kuan sa tugyan. Tigaan ko ni ang haplas sa buko-buko. Lagubo man. Ay saba. Wala sa langas, lingkod lang ko. Ora. Mubalor sa di mo menos 700,000 pesos ang mga shabu nga nakumpiska gikan sa panimay ni Miramontes. Gawas sa mga drogas, nakumpiska sab sa CIB kining nagkalain-laing matang sa mga bala, usa ka 25 caliber pistol, mga halin sa drogas ug mga drug paraphernalia. Sama sa mga nga dakop na mo is madunis nga mo transfer sila sa kasikbit nga sitio or barangay. Jinky Bargio, News 5. Subay sa maong balita, doon na nagihuptan nga ngalan sa drug lord ang kapulisan nga mo'y tig-supply og drogas sa nakaikyas nga si Rolando Miramontes. Samtang mikabat og kapin sa 4 ka milyon ang balor sa drogas ang nasakmit sa CIB karon lang buwan sa Hulyo. Andrea Patanya, Sugin Limi. Nakuptan na sa Cebu City Intelligence Branch ang mga ngan sa dagkong suppliers nga amo sa level 2 drug pusher na si Ronaldo Miramontes nga mao'y subject sa buy-bust operation kagabi. Ang maong mga ngan gikan sa mga kauban ni Miramontes nga silang Fernando Ponso ug Ronald Monteron nga nasikop sa kapulisan dihang nakasibat si Miramontes. Mato ni CIB Chief Police Superintendent Romeo Santander, ang gipangbutyag sa mga dinakpan maunay subject sa ilang investigasyon karon. Samtang kun 700,000 pesos lang ang estimate sa raiding team sa CIB kagabi sa mga nasakmit nga shabu, mitaas ang value ni ini dihang gisusi ug usab ni Santander. Actually, ang value mas per dangerous drug board amount per gram is 11,800. So mana ni among gi-came up, among gi-multiply sa 200 grams, although estimated pa na siya nga timbang ma'am, but the official way gimam is dito sa time lab. So niabot more or less 2 million ang worth atong confiscated nga items. Dugang ni ini nga mobalor na og 4,798,680 pesos ang 583.51 grams nga drogas nga nasakmit sa CCPO gikan hangtod 30 karong tuiga. Ilang subsub nga operasyon, subay sa mando ni PRO7 Regional Director Chief Superintendent Prudencio Tom Banyas alang sa all-out war batok drogas. Apan gibutyag ni Santander nga wa pagyud sila katunga sa pagsulbad sa drug problem dinhi sa Dakbayan sa Sugbo, kay ang mga nadakpan nila puros mga street pushers inay drug lords. Gitug-an ni ini nga lisod kayong tultulon ang mga drug lords tungod sa ilang kaidlas, apan wa kini nagpasabot nga miundang na sila sa pag-trace kanila. We're after of the big fish, mga gitawag sa ni Colonel Capron. We're after with the big fish. Although this arrested person siguro ma'am, may matawag po na ito na mga grassroots level lamang. Although they belong, some of them belong to the trusted good sa mga known drug personalities.
So amo lang is mana time mo kam hinahinay lang namin ma'am. We will be extracting informations coming from them. Giingong nagkamaro na sab ang mga drug lords kay mga babay na ug mga menor de edad maoy ilang kasagarang gamiton isip pushers. Bisan kuno lisod kabuton ang tinguha sa regional director nga mahimong drug-free ang Sugbo, giingong di kini imposible kun magtinabangay ang tanan. With the leadership of Sir Banyas na iya pang ipakita na has been giving us encouragement, no, sa enthusiasm niya ma'am na when it comes to anti-drug operation, mga ganyan gingon ta nga main focus yun sa pag-assume niya. So hoping lang siguro may posible kung magtinabangay ma'am. Andrea Patenya, News 5. Inilang running priest miabot sa Sugbo aron sa pagprotesta sa laraw sa DPWH sa pagputol sa mga karaang kahoy sa habagatang Sugbo. Jinky Bargyo, Sugin Limi. Miabot sa siyudad sa Naga kagahapon ang iladong running priest nga si Father Robert Reyes alang sa usa ka espesyal nga misyon. Kini mo ang pagpugong sa DPWH nga putlon ang mga karaang punuan sa kahoy. Agig protesta, gihikta ni Father Reyes ang palibot sa 7 ka mga punuan sa akasya ug puti nga ribbon nga una nang giilas sa taga-DENR ug DPWH nga peligroso ngadto sa publiko. Si Father Reyes na ilasab nga usa ka environmentalist. Mayor ng Naga ay dapat makialam rin. Dapat nandito siya para kausapin ang mga tao. Ano gusto nyo? Mawala naman lahat ng mga puno o iligtas natin to? Kasi hindi lang road widening, hindi lang material progress ang kailangan natin, pero the preservation of history, of heritage. Sama sa Pangasinan, di inaluwas nila ang kapin 700 ka mga punuan sa kahoy ni adtong Pebrero, buot-sab ni Father Reyes nga ingon ini ang mahitabo sa dakbayan sa Naga, San Fernando ug Carcar. Okay, alam ko yung mga ibang mga branches dito bulok na at pwedeng bumagsak sa sasakyan na tao. Yun, kailangan putulin yun. Pero yung mga healthy trees, may paraan para iligtas sila eh. Kasi itong mga ganito katandang mga puno, ang iba dyan okay pa, healthy, ang kailangan nito, dinatawag na tree doctor, hindi DPWH. Apan iyang giklaro nga di siya musupak sa pagputol sa mga century-old trees kung iyang makita nga di nagyud mada og rehabilitasyon. Ang mga katiguangan sa Naga kansang panimay duol kaayo sa punuan, way supak sa pagputol ini. DPWH? Oh, may putlong dyan Kaya nga naman? Oh, delikado kay katong pagkita mo din ito na pay miagip patay lata katong pagka sa tumba nya matulong kabi anong kundi ang taki karaan ba ya kayo na kagbay pa mi daan na dagko na siya. Tungod sa hitabo dunay mensahe si Father Reyes ngadto sa taga DPWH ug LGU Naga. Hindi na pwede ilipat yan, kaya don't touch it. Pag ginalaw nyo yan, gabaan kayo. Hindi talaga, pag ginalaw nyo yan, DPWH, gabaan kayo. Jinky Bargyo, News 5. Dili unay panghatag sa Gawad Kalinga ang mga relief goods nga gibutang sulod sa CICC. Butusa nilang tapuson ang investigasyon sa nahitabong pagpangawat nga gituuhan nga sakop ra usab sa Gawad Kalinga ang involved. King Perez, Sugin Limi. Inubanan sa mga kadagkuan sa Cebu Provincial Government, giablihan sa Gawad Kalinga ang ilang warehouse uban sa mga sakop sa media kaganihang buntag dito sa Cebu International Convention Center. Gipangkawat ang mga relief goods sud sa warehouse. Sa CCTV footage, 8 ngadto sa 10 ka tawo ang nagbalik-balik og sud sa warehouse niadtong kagabhion sa Hunyo 18. Matod sa pangu sa Gawad Kalinga Cebu Antonio Florendo, gawa sa maong footage mangayo sila og laing CCTV footage gikan sa Kapitolyo. Yeah, like they said, they need a little more time to go over the footage, or they're requesting for additional footage. So maybe best for us to allow them to conduct their investigation, then let them discuss it with us, and then we decide what we need, what is best for both parties to do after that. Tinguha sa Gawad Kalinga Cebu nga matanaw ang tanang anggulo kung ngano nahitabo ang pagpangawat. Nasayran nga adunay dakong buslot sa kisame sud sa warehouse nga posibleng giagian sa kawatan. Well, like I said, we can only talk about the forced entry here. It could be through that roof. We are investigating all angles.
They could be a lock expert. We've interviewed the people that had access to the combination, and we have cleared all of them. So we are trying to still figure out what the other angles are. Tungod kay Y-Force entry sa main door sa warehouse, gidudahan nga mga miyembro sa Gawad Kalinga ang mismo nangawat sa mga relief goods. Apan matod ni Florendo, nga gawa sa mga sakop sa Gawad Kalinga, adunay laing authorized nga mga tao nga mahimong makasud sa warehouse. We have authorized entries to get goods during that period of time, and quite a few of them were delayed, meaning they were not withdrawn on schedule. Mipasalig ang Capital Security Head Loy Madrigal nga mas pahugtan pa ang seguridad sa CICC human sa hitabo. Naasad ang SWAT team Mandawi, roving sa sila diri kada gabi. Besides na po, ni-request po tag additional 3 from Mandawi Police for station na gid sila diri. Mao kini ang kahimtang karon sa mga relief goods alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda diri sa warehouse sa Gawad Kalinga diri sa Cebu International Convention Center. Kundin sa tumasayran nagkatag ang mga sanina ug uban pang mga relief goods human sa insidente sa pagpangawat ni adtong Hunyo. Ug matud pa sa mga kadagkuan sa Gawad Kalinga nga di usay ipanghatag kining mga relief goods sa mga biktima sa bagyong Yolanda samtang padayon ang investigasyon kung kinsa ang nangawat sa mga relief goods. Well, we have not touched it. We have not touched anything since it's been discovered, so that any investigation, any not just by us but by the province or by the proper authorities. Giklaro sab ni Florendo nga lumping na ang mga canned goods ug expired na ang mga relief goods sud sa warehouse ug di na kini pwedeng ipanghatag. Matud sa pangu sa Gawad Kalinga Cebu, dugay na ngabot ang mga pagkaon gikan sa mga donors. Hilabi na ni atong gikan sa gawa sa nasod. Hinuon gamay ra ang pagkaon ug tubig ug 90% sa mga relief goods sud sa warehouse mga used clothing. But these were dented or expired, so if you know, dented goods are not supposed to be distributed, so we kept them and we did not distribute them. Way tagal nga gihatag kon hangtod kanusam magpabili ng Gawad Kalinga ug DSWD-7 sa paggamit sa mga lawak sa CICC isip warehouse. Gihimo na lang bodega ang CICC human naguba kini sa kusog nga linog ug bagyo sa miaging tuig. The space is here. They requested if they can use it as a warehouse. We're already using it as a warehouse. Sayang man sad unya. You know, we understand no, the Gawad Kalinga is a volunteer organization. There are costs to maintaining your items in a warehouse. So we also want to help them. DSWD, same consideration. King Perez, News 5. Mga temporaryong gipapuyo sa Block 27 gipapili sa dakbayan sa Sugbo sa ilang relocation site. Human sila wa makauyon sa Barangay Budlaan. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Gibisita sa mga sakop sa Division for the Welfare of the Urban Poor ang usa sa gitanyag nga relocation site sa Barangay Kiyot alang sa taga Warwick Barracks nga temporaryong gipapuyo sa Block 27. Buot sutaon sa mga bakwit kung mahimo ba kining kabalhinan human sila wa makauyon sa relocation site sa Barangay Budlaan. Man sa Budlaan kay humok manggod nga daghan sad ko anay dito sa Budlaan kun ingon sila dili kay brag okay ra man diri gahi man yuta diri. Mato niya, nakig-negotiate na sila sa tag-iya sa maong yuta aron mapalit sa dakbayan sa Sugbo. Dunay laing yuta nga ilang nakitan apan wa pa sila masayod kung si kinsay tag-iya niini. Makita na to ang relocation site nga posible nilang kapuy-an. Kay kani siya intended man unta ni siya para sa katong mga uban nga maigo sa demolish ba ngadto sa uban nga part sa City of Cebu. Sa Talavera man gud dako pa nga proseso ang kinahanglan natong buhaton murag magsugod ta sa uno ba. Mangita pa ta kinsay mga tag-iya ron sa daghan pang mga papeles nga kinahanglan i-provide. Gihatagan og unom ka buwan ang temporaryo nga gipapuyo sa Block 27 sa paghukom kung asa sila nga relocation site nga gitanyag sa dakbayan ngadto kanila. Leslie Caminade Vistil, News 5. Giparonda sa kanhi kasosyo sa negosyo ang usa ka refilling station sa may mga butane kay kinawat kuno ang mga gamit nini. Mikuha sab og butane cylinder ang mga taga NBI 7 aron ipasusi sa Department of Energy. Jinky Bargyo, Sugin Limi. Naabot mga pasada alas 11 kaganiha ang mga sakop sa National Bureau of Investigation ining usa ka refilling station sa butane nga nahimutang sa bodega sa Schemberg Marketing sa may barangay Paknaan sa Dakbayan sa Mandawi. Bit-bit ang search warrant, ilang gikumpiska kining duha ka mga dagkong ekipo tungod sa alegasyon sa ilang kasosyo nga gikawat nila kini.
Apan gihimaka kini sa tag-iya. Depensa niini nga siya mao milukat sa maong mga ekipo human mapakyas ang iyang partner sa negosyo nga usa ka Dutch national sa pagbayad niini. Nahitabo nga sa sige na ko bayad ni Mr. Velasco, niabot og 900,000 kanang machine iyang gihatag kanako. So, wa na ko'y duda nga ako na gyud ang tagiya kay ako nagilukat sa among supplier. Karon kaning asawa nga way labot in town bisag gamay sa negosyo, mao'y gako ag search warrant na ibulong kay ko ni ana. Gawas sa duha ka ekipo, nagdasab ang NBI og 28 ka mga latas sa butane aron ipakita kini ngadto sa Department of Energy. According sa ilahang search warrant nagipakita namo no, kanang ang gibutang na items na for kuan search is just a machine and a 5 horsepower compressor. Apan pagtanaw namo silang resibo nagihatag diri, naa sila gipanguha ng mga latas o butane na canister na wala gibutang sa ilahang search warrant, which is very irregular. Gipaybaw sa NBI nga illegal ang ilang negosyo kay wa sila gikapakita nga permit to operate gikan sa City Hall mao nga nagda sila og mga sample ini. Giawhag sa NBI ang LGU sa hugot nga pagdili ini mga refilling station sa butane kay duna kini hatod nga peligro. Wala gimingon ni nakuha gid confiscate and that's illegal. If it has no permit sa local government, it follows nga wa say permit sa barangay, wa say permit sa DOE, wa say DTI and any other permit for that matter to operate. Jinky Bargio, News 5. Kutob karong Agosto 21 na lang si Deputy Ombudsman for the Visayas Pelahio Apostol isip pangu sa buhatan sa Ombudsman sa Kabisayan. Dunay siyam ka mga ngalan ang mitumaw. Gitugyanan na kinikaron sa Judicial Bar and Bar Council nga mo'y mupili kung kinsay muhulip sa pwesto ni Apostol sa maong posisyon. Kawatan nga nakuhaan sa security camera na dakpan atul sa gimong follow-up operation sa kapulisan. Ray Pasaporte, sugid nimi. Nakuha sa CCTV camera ang bayot nga nangawat gahapon sa kadlawon sud sa University of San Carlos South Campus. Makita sa CCTV camera nga naglakaw sa parking area sa Maong Tunghaan. Painguna sa gawas ang kawatan nga nagdaog napsak nga dunay sud nga laptop. Nailan sa kapulisan ang sospek nga si Alfredo Cabanes Jr. alias Jelly nga taga Sitio Manzanitas sa Barangay Sambag 2. Pasado alas 10 kagabi, nakitaan si Jelly sa ilang lugar nga paingon mulakaw hinungdan nga nihimo dayon og follow-up operation ang kapulisan sa Fuente Jones Police Station 2 ug ni-coordinate sa barangay officials. Apan pag-abot sa lugar, nadakpa na sa mga tanod si Cabanes ug nabunog na human tabangi og kulata. Na-recover sa kapulisan ang dalang bag sa suspek nga dunay sud nga sinina, pouch nga dunay sud nga cellphone og relo. Nakuhaan sab ang suspek og usa ka New Bane ampules og sirens. Ingon sa ako ani agi nakulatahan gid sa mga standby dito sa Sambagdo sa pagdakop ani. Pero ang uban nga item wala na ma-recover sa iyang bag. O ang laptop ko no na gi-prenda na kuno 2,000. Naglisod og barog kagabi si Cabanes sulod sa police station gumikan sa bunog nga iyang naangkon. Pero mo tanaw ba nakalabot ka sa tanaw ko tura dito. Tura. Uy, tanaw ko ba? Nagdumili sa pagluwat og pamahayag si Jelly. Awhag sa kapulisan sa mga taong nabiktima niini sa pagbisita sa ilang buhatan. Mayo mo aras la yaro ma-padila og basi mo ilang ba ngigo sa ilang buhat nila ngayon kuha silang mabutang. Ray Pasaporte, News 5. Gitugan sa mga security officer sa mga dagkong tindahan ngadto sa kapulisan nga dunay bag-ong modus operandi ang mga shoplifters din mogamit sila og insulator sheets nga ihapin sa bag aron di ma-detect ang gikawat nga mga items. Andrea Patanya, sugin limi. Dunay na diskubrehan nga bag-ong modus sa mga shoplifters ang Cebu City Intelligence Branch. Ang maong impormasyon gikan mismo sa mga security officers sa nagkalain-laing malls o commercial establishments sa Dakbayan. Mato ni CIB Chief Police Superintendent Romeo Santander, ang maong modus mao ang paggamit og insulator sheets nga maoy isud sa mga bags kundiin ipang suksok ang kinawat nga items aron di kini masakpan sa mga detectors sa mga tindahan. Manay butang nila ma'am sa bag and then
maski na atong kuan katong code barcode man ba nga wa pa matangtang sa jeans or unsa nga items, isod nimo sa bag na naka-surrounded na sa insulator sheet. Kuan naman di gyud tumutingog, inigawas nimo sa butik. Duna sa ilaing modus di ilipat-lipaton sa maong grupo ang mga sales ladies atul sa ilang pag-fit sa dressing room. So sa kabutik may about 30,000 plus ang kuan ma'am sa mga jeans kay usually mag-fitting ang tulo ka buok ma'am ng grupo, fit sila nya samtang nasa fitting natapat sila ihagit sa susud until nga mo sa mubayad kintahay with like tulo ka buok jeans, sumawa ang attention na sila, yahay na sila square dust bringing the stolen items. Giingong mga babae ang kasagarang sakop sa maong grupo nga gituuhang di lumad nga taga Cebu. Based sa profiling nato dili gyud ingon sila nga Cebuano speaking ma'am. Mabuday na kuha po na mo nga kuan ma'am na information. Yes ma'am, pero naa sila gisampaan, na sila ipang sampaan. Kaila ra pud nila. Girekomendar sa CIB nga mas pahugtan pa ang seguridad sa mga malls ug bantayan ug maayo sa ilang mga civilian guards kadtong mga musud nga dunay dagkong bag ug insulator sheets. Papatrulyahon sab karon ang mga pulis sa mga lugar nga kasagarang abangan sa mga dayo aron sa pagmonitor kung nalambigit ba kini sa illegal nga kalihukan. Andrea Patenia, News 5. Nakaangkon og samad sa iyang ulo ang usa ka lalaking nangulata human bawsi sa amahan sa iyang gikulata. Samtang puya nakit-an kilid sa karsada. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Pasado alauna ganihang kadlawon dinhi sa Iskina Friendship Village sa Barangay Basak sa Nicolas. Dakbayan sa Subo gikarga sa ambulansya sa Beeper si Jesser Banson nga taga Cabreros human nakaangkon kinig samad sa ulo. Dangtan og pila ka minutos miabot kining patrol sa barangay. Diin gisakay niini ang suspect nga si Marlon Humawas, usa ka OFW ug residente sa naisgutang lugar. Matud ni Humawas, igo ra siyang mibaws alang sa iyang anak nga gikulata ni Banson. Gitug-an sab ni Humawas nga duna kunoy dalang armas si Banson maong nidagan siya. Ako sir, kanang pagsulti sa akong anak nga gikulata siya ng tawhana. Nasuko sad ko mo na ako sa sige bawsan. Ora diretso istorya. Ano sa amin na itabo ang kulata? Ako kay Pao kay sulti sa akong anak si Michael o si Ninyo o si Christian gikulata siya ng tawhana. So ikaw man ipalit? Oo, muna ako ipalit. Isa igungap ni ulo? Wala ako ra gimulala tubo. Tubo ang kanang stainless. Ganihang pasado alas 3 sa kadlawon dinhi sa Daplin sa may Bacalso Avenue. Nakit-an kining puya nga giputos ining blue nga t-shirt. Usa ka residente sa dapit miingon nga alas 12 pasado gipahibaw siya sa mga batang mamasurahay nga dunay puya nga gilabay. Iya tuod kining gisusi ug pagka alas 3 iya kining gibalikan sa kabalakang tangagon unya sa iro. Gitawag man ko nga tay na bata dito kitos mo to nga ang gidoon. Pwede mo gibalikan sa Oo, gibalik na ko. Pagbalik na ko, napaman mo to, gitawag na ko ang pulis. Mga 4 to 5 months ang estimate. Lucky na siya? Lucky ang mag-iwan. Lucky na siya. Ray Pasaporte, News 5. Human mapasakay og kasong extortion ang pulis nga nangilkil bugti sa pagpagawa sa usa ka piniriso, musunod dayon ang kasong administratiba nga grave misconduct. Andrea Patenia, Sugin Limi. Sugda na sa Cebu City Police Office ang administrative investigation batok ni PO2 Joselito Las Piñas ang sakop sa Waterfront Police Station 3 nga gipasakaan og kasong extortion kagahapon sa hapon. Nasayran nga gi-entrap sa NBI 7 ang maong pulis human pasanginling nangilkil og 3,000 pesos bugti sa pagpagawa sa usa ka binilanggo. Kay numduman nga gipahibaw ni Investigation and Detective Management Branch Head Chief Inspector Eileen Recla nga di mapaubos sa pre-charged evaluation si Las Piñas hangtod nga di sila makadawat og kopya sa kasong kriminal nga gisang at bato kaniya nga maoy ilang himuong basihan sa ilang investigasyon.
Mato di CCPO Director Senior Superintendent Noli Romana, karon nga humana ang pagpasaka sa kasong kriminal, ang kasong administratiba na sab alang sa kalapasan nga grave misconduct ang musunod. Paningkamutan nila nga madali ang administrative investigation, subay sa hangyo ni Cebu City Acting Mayor Edgar Labella, kinsa bag-uhay lang nga miputul sa allowance ni Las Piñas gikan sa Cebu City Government. I hope na ma-expedite din namin yung admin yung process ng administrative case against him. We have to have a copy itong case na i-file ng NBI as our basis. Madali na lang yon. Gipaybaw ni Romana nga dihang iyang nasayran ang taho kabahin sa nahitabo kang Las Piñas, wa niya malikayi nga makabati og grabing kasuko kay usa kini kada kung sagpa sa organisasyon sa PNP. Nagalit ako, di ba? Magagalit din naman kahit sino. I think galit din ang taong bayan sa mga ganitong maling gawi ng mga pulis kung totoo. Now, let's give him a chance to explain his side. Tignan natin kung paano niya ilulusot yung sarili niya. Base sa IDMB, ang violation ni Las Piñas adunay maximum penalty nga dismissal from service. Andrea Patenia, News 5. Gipaubos og surpresang drug test ang kapulisan sa Kasuntingan Police Station sa Mandaue City Police Office aron masuta kung doon na ba mga pulis sa Mandaue nga tigamitan og drogas. Sa 37 ka mga pulis, tulura ang wa ma-drug test. Chinky Bargyo, sugin nimi. Nagtapok kaganyang buntag sa Kabangkalan Barangay Hall ang mga pulis nga sakop sa Kasuntingan Police Station sa Mandaue City Police Office Station 4 alang sa usa ka surprise drug test. 34 ka mga pulis ang mitunga kaganiha samtang dunay usa nga mitambong og hearing, usa ang nag-serve og search warrant ug usa ang wa mitunga. Ato ipagi sa sakto nga proseso amo na siyang pa-explain ngano nga wa siya naka-attend despite sa persistent nga tawag na ko niya. And to note nga sa tanang nga personnel, siya ra ang wa nakari. Matud sa Deputy City Director for Operations nga si Police Superintendent Crisaleo Tolentino, buot lang nilang masiguro nga limpyo sa drogas ang tanang pulis sa Mandaue. Nga natay ongoing supply reduction, nagbuhat sa tag-internal cleansing kay para sa mabawasan ang mga duda o mabawasan sa ang mga tao nga involved nga nasa organisasyon. Ang hepe sa Intelligence Division, wa hinoy nadawat nga report nga dunay mga pulis sa Mandaue nga nalambigit sa illegal nga drogas. We have already conducted from the headquarters all our personnel from CIB, and expectedly wala mahinoy na positive kay okay man natong mga intel personnel. Gihangup sa barangay kapitan ang maong lakang sa MCPO kay buot niyang magsilbing modelo ang mga pulis sa kabataan. Naglaraw sab siya nga sa mosunod nga mga adlaw ipaubos sab sa surprise drug test ang iyang mga barangay tanod. Actually naamang gid na every barangay naamang gid na maka-encounter magitaan na, pero kani sa active man sa gyud kaay gid sila sa Captain Silva sa in fairness no mapasalamaton sa gyud nila kay visible gid atong mga kapulisan din niya. Human sa drug test, nasuta nga negatibo ang tanan sa drogas sa Kasuntingan Police Station. Jinky Bargyo, News 5. Gipangayuan og report sa Vice Mayor ang warden sa City Jail kabahin sa nabinaog nga pagpasulod og paggamit sa droga sulod sa bilangguan. Magtukod usab ang dakbayan og mga pantalan aron pagkontrol sa pagdunggo sa mga pump boat ug mga sakyanan nga posibleng magkarga og drogas. Leslie Caminada Vistil, sugin nimi. Naglaraw ang dakbayan sa Sugbo sa pagtukod og mga pantalan sa mga coastal areas sa dakbayan. Mato ni Vice Mayor Edgar Labella, buot nila nga makontrolar ang pagdunggo sa mga gagmayng sakyanan sa kadagatan. Ang coastal areas gituhuan nga gigamit sa pagpasulod sa gidili nga droga sa Sugbo tungod sa hugot nga seguridad sa mga pantalan ug airport. So that is a matter that should be looked into because a number of passengers in and out pass through the coastal barangays. Peksyonon gyud ang mga bot nga mga pambot muna. Samtang ipaimbestigar usab ni Labella ang gikataho nga pagpamaligya ug paggamit og droga sulod sa City Jail. Gawas sa hugot nga security, gipangayuan usab niya og report ang nagdumala sa City Jail sa nitubong pagpasulod sa drogas sulod sa bilangguan. Lieutenant Calov has already been instructed to be very strict and to kanang siksikon gyud maayo
Filipino distinction whether senior or junior, whether young ones or ones young. Leslie Caminadivistil, News 5. Tuyo nga giputol sa mga residente sa Barangay Upaw sa Dakbayan sa Mandaue ang 50 katiil nga kahoy sa buli tungod sa kahadlok nga matumba kininunot sa miaging mga bagyo. Apan naunay hinuon ang mga residente diin duha ka panimay ang natumbahan og naguba. Nangayo silang tabang karon sa Mandaue City Hall. Jinky Bargyo, Sugin Limi. Gisugdan kaganiha sa mga sakop sa City Engineer's Office sa Dakbayan sa Mandaue ang pagputol sa punuan sa buling nga natumba niadtong Domingo sa utlanan sa Sitio Kalubian, Barangay Upaw ug Barangay Umapad. Atol sa pagkatumba sa di mo menos 50 katiil nga punuan, duha ka panimay ang naapektuhan niini. Matud ni Noy Robert nga gituyo nila og putol ang buli tungod sa peligro hatod sa kusog nga hangin sa nakalabay nga duha ka bagyo. Putol niya. Di maari sa Mumbai. Muna among ipaputol pero daan namin ngadto sa barangay nga among ipaputol. Aso na langhid na mo. Oo. Ang atop sa Balinoy Jose nga naguba sab miingon nga wa nila damha nga sa ilang maayong tinguha maunay raday sila sa punuan. Ang duha ka pamilya nangayo karon og hinabang sa local government unit. Muna nga naahat lamin duha ka pamilya nga amo lang gisabutan nga amo ipaputol. Yan sa mga hitabo nga wa man sipyat nito nagputol. Pinaagis sa paningkamot sa mga opisyalis sa Barangay Upaw na aksyonan na gyud kini kaganiha sa City Hall. Kini karon ang ilang assistant, ang ilang yung seriot man nga to kang pagkuha lang ini. Nya ato nang tagaan uban sa atong pinlangang kapitan kay siya may nag-awhag ini nga tabangan gyud. Jinky Bargyo, News 5. Aduna pay daghang nga mga relief goods nga salin sa bagyong Yolanda sulod sa CICC. Ang DSWD padayon pa nga nag-repack sa relief goods samtang ang sa Kapitolyo naghuwat nga ipanghatag ngadto sa sunod nga biktima sa katalagman. King Perez, Sugin Limi. Gawa sa Gawad Kalinga, nahimong warehouse ang CICC sa mga buhatan sa gobyerno alang sa mga relief goods sama sa DSWD-7 ug Provincial Social Welfare and Development Office. Sa warehouse sa DSWD-7, libuan ka mga relief goods ang padayon pang giripak hangtod karon. Matud ni DSWD Assistant Regional Director Marcial Fernandez, 25% na lang sa mga relief goods alang sa mga biktima sa bagyong Yolanda dito sa amihan ng Sugbo ang wa mahatag. Third round na siya. Last na siya na panghatag. Tungod kay daghan pa ang mga relief goods sa maong warehouse, gimanduan silang central office nga mamutos daan og 30,000 ka mga relief packs alang pagpangandam sa maabot nga katalagman. Masaligon sa ang Assistant Regional Director nga igo na ang upat ka mga gwardiya gikan sa ilang buhatan nga mobantay sa warehouse sud sa CICC gawas sa mga gwardiya gikan sa Kapitolyo. We are mandated to, sa karon na bagong instruction sa Secretary, dapat mo nami standby goods nga 30,000 family food pack at any given time. Aniya din hiyang gatusan ka mga relief goods sama sa mga bottled water, tents gikan sa China, baby kits gikan sa Indonesia ug mga sinakong NFA rice. Kadaghanan sa mga sinakong bugas adunay date of milling nga April ug May 2013. Why klarong tubag gikan kang Provincial Administrator ug PSWDO Officer in Charge Attorney Mark Tolentino kung mahimo pang ipanghatag ang bugas nga kapin usa ka tuig na sukad sa date of milling. We look into that no, because you pointed that out to us tanaw na natog unsay saktong pamaagi ana. Giklaro sab ni Tolentino nga nahuman na ang pagpanghatag og relief goods sa Kapitolyo sa mga apektadong biktima sa bagyong Yolanda sa amihanang Sugbo. Actually, the Yolanda goods have already been distributed. What you see there in the other side, these are our emergency stacking requirements. We're required to keep a stack of emergency relief goods. So that's the one that was used for relief sa Glenda, na mga fires, ana. King Perez, News 5. Maukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soko. Musunod ng Action Prime, daghang salamat. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, Aksyon!